Pagbasa karon maison from the first reading to the gospel sa atong pagpalanong pagkat-on niini kita gipalanugan gayud gipalanugan sa maayong balita ug mao ni ang gisangyaw sa atong Ginoong Hesus mga igsoon unsa man nga ang Dios nahigugma kaayo natong tanan. Amen. O mao gini ang gipadungog nato mga karong Domingo nga ang Dios dakong sa iyang dakong gugma kanato dili siya buot nga mahalayo taniya mahamulag taniya mao ni ang gipalanog nato karon na balik ta sa atong ebanghelyo mga igsoon. Adunay tulo ka bahin niini. Ang una, giulagwayan ta sa gibuhat sa atong Ginoong Hesus. Unsa man ang iyang gibuhat nga nakig-ipon siya, nakigsalo, nagabi-abi sa mga tao nga gituuhan kaniadto sa iyang panahon nga mga makasasala. Mao gyud iyang gibuhat mga igsoon. Unya, giulagwayan ta nga aduna po'y mga tao nga naiskandalo, nagbagulbol sa iyang gibuhat. Nganuman, tungod kay ang atong Ginoong Hesus mga igsoon nagsangyaw man, may tungod sa kabubuton sa Dios ug nga ang tao magbalaan sa iyang kinabuhi. Unya gituuhan nga ang tao nga magsangyaw niini balaan. Mao nga kon ikaw magbalaan kasi mong kinabuhi, dili ka muipon sa mga dautan. No, ani ta dinhi makasabot ni ngano nga ang mga tao nga nagtuo nga mga balaan nagbagulbol sa gibuhat sa atong Ginoong Hesus. Pareho ra gud rong panahon na gud. Beki sa may atong gitan-aw ron nga mga balaan sa atong panahon ron. Nga maiskandalo ta ug mo na ilang buhaton magbagulbol ta. Example lang ba? Kinsa man. Ang mga ordained nga sakop sa atong simbahan. Di ba? Mubagulbol ta. Sa usa man ning paria man ni nga magsigig panghalog og checks. Di na ko mangumpisal, kay ni paria makasasala, nakikipon atong nag-inom sa eskinag bahal. May skandalo. Di ba? Kinsa pa mga igsoon, gawa sa pari mga igsoon, kinsa man gituan nato nga mga balaan. Ang mga nagapamuhat sa atong simbahan. Di ba may skandalo ta? Mga minister, sakristan, mga lectors, mga choir. Saan ni sila nga kuan man? Muna sila. Muna ang mga igsoon, ang aron masabtan ni siya sa ikaduhang bahin, mihatag ang atong Ginoong Hesus og sambingay aron nga makasabot katong mga naiskandalo sa gibuhat sa atong Ginoong Hesus. Ug mo po ta ni buhato natong mga Kristiyanos. Na balik ta sa unsay sambingay sa atong Ginoong Hesus, duha ka sambingay nga pareho ra kahulugan. May tungod sa usa ka butang nga nawala. Unya kay nawala man gipangita ni siya. Bi kamo ug naay mawala ninyo, ilabi nag-importante kayo sa tanan mga igsoon. Grabe importante kayo ba? Mawala, pangitaon ninyo, dili. Nganong inyo mang pangitaon? Kay importante man, bililhon man. Pero wala gani bili, yung pangitaon, dili. Ala, walang pakialam ra. Diba? Pero bililhon gani kay nato may soon. Basta di nato makitan mawala, pangita yun, dala pang mga pamalikas o bagulbol. Kaysa ko'y kahilabot, ani. Anong hilabtan maguni? Nya siya di ay niya, nalimot ra ba? Daghan na noong nga dalahig. Tungod lamang kay nangita sa sang importante kayo nga nawala mga igsoon. Mao ni gipalanog nato karon mga igsoon
sa atong Ginoong Hesus nga iyang pag-ani dinhi, miani siya sa mga nangawala. Kay ang Dios di ay mga igsoon sa dakong gugma, dili siya mabuot nga magpadayon tang kawala kay nawala man ta. Sa diha nga napukan ang atong pagkatao sa kaaway sa Dios mga igsoon. Mao bitaw na nga makita pa nato ni ang mga timaan nga kita di ay nawala ta, napukan ta sa kaaway sa Dios. Sa matag higayon nga ang pagtulunan ang mga bakak o sayop nga pagtulunan sa kaaway sa Dios may igsoon, mo'y atong tuuhan nga mo'y insakto, mo'y atong barugan kana di gyud na ikalimod, dili malalis mga igsoon nga nalayo ta sa Dios, nawala ta. Mo na sa dakong gugma sa Dios may igsoon, dili siya buot nga magpadayon ta niya na. Pangutana, unsa gud itang mga tao, unsa gud itang klase sa pagkalinalang, ingon ani gud ta ka-importante sa Dios nga pangitaon gyud ta niya? Ingon ani gyud ta? Yes. Kung mutuo lang ta mga igsoon nga larawan ta sa Dios, picture image ta niya. Pananglitan kamo, magpa-picture mo nya ang ihatag ninyo nga nawong sa inyong picture, katong inyong silingan, mudawat mo, anak. Nganong di man mo mudawat? Naunsa man inyong buhaton, kay kapapicture mo, di ba inyong pangitaon ang inyong larawan yun? Na nagpadayag sa inyong dagway, am I right? Ingon niya na ang Diyos mga igsoon. Buot siya nga ang iyang larawan, magpadayag sa iyahang pagkatinud-anay nga larawan niya. Maubitaw na mga igsoon, dili lang ingon ni anak deta ka importante nga larawan ta niya. Iya pagyutang anak. Maubitang gipatawag ang Dios og atong amahan mga igsoon. Kay mga anak deta niya og dili buot sa may gugmaong amahan niyang iyang anak. Mahamulag kaniya mga igsoon. Mao kita. Amen. Na mga igsoon, atong pasalamatan ang Diyos mga igsoon, atong ipadayag ang atong pagkalipay ni ini, no? Atong dayigon ang Diyos sa enda kong gugma nga gipangita guday ta niya. Oo. Munang mga igsoon, sa ikatulong nga bahin, gitagaan ta ko sa kasambingay. Pagulagway, pagpasabot nato may Isus sa dakong gugma sa Diyos nga gipadayag sa niya pinaagi sa atong Ginoong Hesus, aron unta mahisama ta sa amahan kay anak man ta, mo nagipabunyagan ta nya di ni sa sambingay gipatan-aw putag asa puta ni ining mga karakter mga igsoon. Sa atong baliko na ang ikatulong nga sambingay gihatag nato may tungod sa usa ka tawo nga adunay duha ka anak. Unya usa kay gayon ang manghod nangayo pahat sa iyang bahin sa katagayunan sa iyang amahan. Ug tuod man, kay maayor kung amahan na gibahin niya ang iyahang kabtangan ug iyang gihatag ang pahat sa kamanghuran. Noon sa gibuhat sa manghod mga igsoon, giusik-usikan niya ang kabtangan sa iyang amahan. Iyahang giwaldas nga wala gyud mapusli. Wag yun na pahimusli sa iyang kinabuhi. Mabitaw na nga giulagwayan ta nga na hulog siya nga walay nahot tungod sa iyang mga sayop nga pagtulunan nga miabot niya mga igsoon. Pero tanawa, luyo ni ining tanan, ang dakong grasya mga igsoon niabot gyud sa anak. Nakaamgo siya, luyo sa iyang kalisdanan, wala siya wadig paglao mga igsoon, kaya nakaamgo siya, nagpaubos siya, iyang gidawat ang dako kaayo niyang sayop. Dako niyang sala, batok sa Dios o sa iyang amahan. Na tungod sa iyang pag-amgo, kaya sa pagpaubos, o sa iyang gibuhat, nibalik siya sa iyang amahan mga igsoon. Mao din ay mahitabo din mga igsoon, ang tanan nga makaamgo sa dakong sayop nga nabuhat, batok sa Dios may mubalik dahil niya.
Kaya og dili mo balik, wala na mo dawat arogante ra. Tanawa, wala mag-arogante siya. Gani, kuha na siya kung sa iyang isulti sa iyang amahan. Ug tuod man, pakitanay nila, kung sa iyang isulti sa iyang amahan, dako kay nga pagpaubos mga igsoon. Muna iyang giingon, tay, nakasala ko kanimo og sa Dios. Nindot kayo nga pag-angko niya. Nya may padayon sa pag-ingon, ayaw na ko ilha nga imong anak, ilha lamang ko nga usas imong sinuhulan, tiaw mo na. Ang iya nga balag dili sa ingnon nga anak, usala sinuhulan importante nga nahibalik sa Pinoy-anan sa iyang amahan, kay dito siya mabuhi siya mga igsoon. Mabuhi siya. Kaya naa dito ang daghang pagkaon, abundansya. Pero wala siya mag-arrogante. Iyang gidawat. O gani mihangyo siya sa amahan. Kumidig, himuon lang kong sinuhulan, aron lang mabuhi. Pero unsay gibuhat sa amahan, tanawa mga igsoon, sa dakong gugma sa amahan mga igsoon, wa gyud niya sukmati iyang anak. Wa gyud niya kwintahi sa iyang sala. Tungod sa dakong gugma, iyang gidawat sa dako kaayo nga pagpaubos pod ang iyang anak nga mibalik kaniya mga igsoon. Ingon ni ana ang gugma sa Dios mga igsoon. Wa siya magtan-aw kung unsa kadako o kagamay o kapilatan na kasala niya. Ang iyang isyu mao ra guni nga unta mubalik sa iyang Pinoy-anan uban kaniya magpakabuhi ta mga igsoon. Pero ni aman po'y magulang, yulagwayan po tas kinayas magulang. Nga unsa man ang magulang mga igsoon? Pagkaban anak, muna nga gakwinta siya, unsa iyang gingon sa amahan, wa sa busulod sa kumbira, munang gialam-alaman sa siyang amahan. Unsa iyang gingon sa amahan? Sa tay, kabalog yung katay, nga murag yung kog ulipo nimo. Wag yung kumusupak, bisag unsa imong gusto. O yun na kog nimo. Pero, wag ko nimo tagay, bisag uskabok na lang kanding unta, aron magapi-happy mis akong mga amigo. Pero na imong anak gausa ni sa imong bahandi ba? Gausa ni? Gausik-usik sa imong bahandi. Karong nauli, imo na nung gikumbirahan. Diba? That is unfair. Oh. Diba? Pero sa may giingon sa amahan mga ison, kasabot po siya. Wapo niya basulayan, kaya pa man kasabot. Muna yung gipasabtang, gina na nga. Dong, insakto yun na. Wag yun mga bulag na ko. Gapasabot nga permanente ra ka na ko. O kunong kay kauban man kanako, imo ang tanan kong katigayunan. So tanan day nga magmatinulanon sa Dios maison, iya nadaan ang katigayon sa Dios, pero nakasabot ba ta sa gugma sa Dios? Muna atong gipangutana. Munang ningon siya, angayan kitang maglipay, ken at least nauli na ang imong manghod, imong igsuon ba yan no? Nga kaniadto nawala, o karon nakaplagan na, kaniadto namatay sa sayo kapagtulunan, o karon nabuhi siya, kani kikiusa siya balik na to, maglipay ta. Nya mauunta ni ang kinaiya natong mga Kristiyanos, mga igsoon. Diba? Kay midawat magkatang Kristo, di may sama unta ta ni Kristo, kay muuntang Kristiyanos. Pero ang pangutana, anong wala man ta kairog sa ato ang pagdawat ni Kristo sa atong kinabuhi? Munang gipapangutana ta asa man ta ani? Nabatas manghod nga wala pa mo realize? O di abatas sa magulang hinon nga wa makasabot? Nga ang atong kuanday kilang kita ray siguruhon sa Dios, bahala ng akong manghod. Asa ta ani mga igsoon? Maubitan ng mga igsoon aron makasabot kay ta, makapamalandong ta, munang
Gidala ta sa atong pagbalik mga igsoon sa kay mo yun nga history repeats itself when it cannot be learned upon. Muna gisgutan sa unang pagbasa. Tanawan na sa unang pagbasa mga igsoon nga gikot sa basahon sa Exodo. Unsay gihulagway nato? Ang may tungod sa panaw, sa kaluwasan, sa katawhan sa Dios ang mga Israelitas. Kaya atong nainumduman, dito pa sila sa Ehipto, gitawag og mga binilanggo to sila dito. Unya, gitan-aw nga man gidungog ang ilang pag-ampo. Niabot ang ilang freedom from slavery. Ipinangaluhan ni Moises, gapanaw sila padulong sa yuta sa saad nga ilang puy-an. Unya, pag-agi nila sa bukid sa Sinai, nabalaan na ito maison nga dito, gihatag ang napulo kasugo ang 10 Commandments aron mahimong balaod o giya sa paghulma sa katawhan sa Dios. Nga samtang dito pas Moises sa bukid nakiistorya sa Dios unsa may nahitabo sa katawhan sa Israel sigud sa gihulagway nato sa first reading. Naghimo sila Dios. Nibalik sila sa karaanan nga Dios sa dito pa sa Ehipto. Pinaagi sa pagtuna og mga bulawan, hinimog bulawan, gay mo silang imahin sa ilang Dios. Ang gapasabot nga walay kinabuhi. Ako laman ni silang laglagon kay gipagawas lang ako. Nibalik na po silang karaang kinaiya. Pero unsa sa pag-intercede, no? Pakiginabi, pagpangaliw po ni Maison, mauman po ni ang kasaysayan natong mga binunyagan. Nga sa pagdawat nato ni Kristo sa sakramento sa bunyag mga igsoon, kita gihawas pod sa kairog sa kinabuhi luwasan kay wala man musulay ug wa nato sulayi si Kristo nga moy muhulma og migiya kanato mga igsoon. Nagpadayon man ta pagpaminaw, pagsunod sa mga pagtulunan ni ining kalibutana. Munito may son, sulayan na to mga igsoon. Nga si Kristo may mutudlo og mugiya na to. Mabitaw na nga, aron nga malikon ta, gitagaan tag ihimplo sa tao nga mitugot nga si Kristo mo'y muhulma o mugiya kanato. Pablo, sa ikaduhang pagbasa, sa iyang sulat ngadto kang Timoteo, unsa may gihulagway nato? Gipahinumduman si Timoteo ni San Pablo nga sa grasya sa Dios nga iyang nadawat mga igsoon. O gani gikonsiderar ni Pablo nga sunod ni Kristo aron ang pagtulunan ni Kristo dili mulapnag. Pero tanawa, tungod sa dakong grasya sa Dios, gihimo siyang takos nga magsasangyaw ni Kristo. So dili si Pablo mo'y naghimo niya nga takos nga mahiusa sa Dios ug sumusunod ni Kristo, kundi ang Dios mao'y naghimo niyang takos mga igsoon nga magsasangyaw sa kaluwasan. Dili ba maupo ni nahitabo nato mga igsoon? Dili kita ang naghimo natong kaugalingon nga mahimo tang takos pakigiusa sa Dios, kundi ang grasya sa Dios, ang Dios mismo may sa atong pagdawat ni Kristo, iya tang gihimo nga takos nga maangayan diha kaniya. Maubitaw ng mga igsoon, hagit na nato ni rong panahon na kita nga mga duna pa'y pagtuo nga nahibilin mga igsoon o sa ako paning pulong gigamit, kita nga mga nasalin sa nahurot nga aduna pa'y nahibilin nga gamay pagtuo mga igsoon. Dili nato patyon atong pagtuo. Balik ta puy-an nato, balik ang atong pagtuo ngadto sa Dios ug ngadto sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Dili ning too much reasoning. Gamito nato atong utok pagligon sa atong pagtuo. Dili kay gamito ni nga mahuyang tas atong pagtuo nga di na hinuon ta mo ila og Dios.
Munang balik ta mga igsuon. Mo bito na gitagaan tag chance, wala ta gilaglag, gipahinumduman ta. Dagang pagpahinumdum nato mga igsuon, pero ambot o gitanaw ba nato ni pahinumdum ba ni? Nausadaan kaning COVID-19. Ambot og nakakita ba ta ani nga pahinumdum ni sa Dios nato? Wala. Di ta kakita ang COVID pagpahinumdum ni sa Dios nato may suon. Kasi kita analyze bright kayo ta din gikan din gihimo. So wala na di na ni pagpahinumdum sa Dios. Ya giingnan pagunta, di ba? Kung makasurvive ta ning COVID, giingnan ta nga the world will never be the same again. Ang atong kinabuhi di na ta makabalik pa sa naandan. Karon ni dako-dako pa itag relax. Mura magdibalik na maghihapon tas karaan. Wa may nangausap. Kabantay mo ana? Kaya mo na akong giingon mga igsoon, kung dili ta mo kat-on ini nga pagpahinumdum na ni sa Dios ug daghan nga iyang gidala nato aron mabalik unta ta niya. Mo survive man kay tani kalisang ra kay atong napu post COVID. Why mahitabo natong kausaban mga igsoon? Gidaapay mga bagyo, udet, daghan pa. Mga kalamidad mga isuon, man-made and nature. Pagpahinumdum ni tanan sa Dios nato. Pero ato ba nang gitanaw pahinumdum? Wala. Sige, tag-analyze, ningikan, kisa hinungdan ani, kanong naingon ani ni. Wa kita mo balik og Dios. Muna mga isuon, hagit nato ni kita nga aduna pay pagtuo mga isuon, balik ta. Di ta mahadlok pag kinabus atong pagtuo, bahalag inon ta nga magbaw ra kayo tag panabot, bahalag inon tag ignorante sa mga bright, bahalag inon ta nga di ta kasabot, bahalag inon ta nga panatiko ta. It's not an issue. Ang importante nga nagmatinud-anon ta ngadto sa Dios. Nagmatinud-anon ta sa ato ang Kristo. Ngano man kay nasayod man ta nga doon na may padulngan ang atong panaw sa kinabuhi mga igsoon. Ug mao na ang importante nga atong kabuoton. Muna mga igsoon, maginaot kita nga nini pagpahinumdum karon mga igsoon nato, kita akong balikon, atong agiton, atong kaugalingon, kita nga nasalin sa nahurot. Padayon na kita sa atong panaw sa kinabuhi, magligon ta sa atong pagtuo, unya, atong ibutanga ang Dios mooy naghimo nato ang iyang grasya, mo'y naghimo nato nga takos kaniya ug magsangyaw puta nining maong grasya sa kaluwasan nga atong nadawat aron nga ang uban nga nangita pa niini makadungog unta usab sila ug makapanaw usab niining maong kaluwasan nga atong nadawat. Panghinaot nga kitang tanan nga mga anak sa Dios makapuyo sa kabilin nga gisaad natong tanan ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen.